So, yun ato ang tubagon ang tawag ining question sa ato ang namo gyud nag-send sa ko og tawag ining message concerning sa kanalagi daw nga pagbalik-balik og pag-ampo or pag-recite nato sa Sampos nga Rosaryo, ilabi na kanang maghimaya ka Maria kay syempre ikakuan gud na sa ato alang tawag anong first 5 mysteries nato is 50 or 53 repetitions na sa ato ang tawag ining pag-recite every month pa nila is yun usa daw kuno nakasupak sa giingon ni Ginoong Jesucristo sa San Mateo kapitulo 6 bersikulo 6 hangtod sa 8 nga bawal na kuno ang pagbalik-balik, wala mabantayan, bawal na kuno pagbalik-balik pag-ampo, pero wala nila tawag ining mabantayi na kanang giingon nga bawal ang pagbalik-balik ug paglitok sa gitawag og mga samang mga pulong, wala nila gitan-aw ang vain niya pagkahuman kadtong nga repetition. So buti pasabot mamahimong bawal ang usa ka tawag ining prayer, mamahimo siyang vain repetition, mamahimong bawal nga mamahimong vain repetition ang usa ka gitawag pag-ampo kung kanang mao pag-ampua is walay pulos. Pero ang question kana bang paglitok nato sa makadagang higayon sa tawag ining angelic salutation or kanang Hail Mary or Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, kana ma-include ba na siya or ma-appeal ba na siya sa giingon nga tawag ini nga vain repetition? Ang ato ang tubag is dili. Nga naman kay pinakaunang rason di gid mahitabo nga ang pulong sa Dios kanang gisulti sa Dios mamahimo na siyang vain or mamahimo na siyang gitawag nga walay pulos sama sa pag-ampo sa gitawag og mga pagano. Nga naman kay again basta pulong gani sa Dios dili gid na mahitabo nga vain. Question kana bang maghimaya ka Maria is kuan ba na tawag ining pulong ba na sa Dios? Yes. Kanang word nga Hail Mary or Ave Maria dili na pulong nga ang anghel lang mismo ang naglitok ana, kung dili mga pulong nang agilitok sa gitawag og anghel sa atubangan sa mahal nga birhen nga gustong ipalitok sa nagsugo niya. Nya kabalo man ta og di nato malalis na ang nagsugo sa Dios ni Anghel Gabriel nga maglitok anang pulong nga sa mahal nga birhen ang Dios mismo. Di ba? Ang Dios mismo. So pag mitag maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, kana siya gitawag og nga pulong is dili na mahitabo nga mamahimong walay pulos. Nya ang yawa ra ang tawag anang miingon nga walay pulos kay para niya ang pulong sa Dios is wala magyud ni pulos. Oh, yon. So mo nang kita mga Katoliko, every litok nato ni anang moong pulong nga para sa ato pag-ampo nganuman kay ato ang gilitok, gisubli nato ang mga pulong nga gilitok sa Dios pinaagi ni Anghel Gabriel dito sa atubangan sa gitawag og mahal nga birhen. So maunay usa sa gitawag og mga dagko nga gitawag og mga rason. So pinaka number 1 dili mahitabo nga walay pulos ang maghimaya ka Maria kay ang maghimaya ka Maria kanang word nga Hail Mary or Ave Maria pulong man kana sa Dios. Ikaduha nga tawag ini nga punto dili na mahitabo nga gitawag og walay pulos nga naman sa hinungdan nga kanang maong gitawag og pulong nga mao nay gustong ipasubli. Nga naman kay ingon pa sa mahal nga Birheng Maria San Lucas kapitulo 1 bersikulo 48, ingon niya sukad karon ang tanang kaliwatan magnalan kanako og bulahan. So buti pasabot sa unsa man sang paagi nga nganlan siya og tawag ining bulahan. So walay laing perfect nga ato ang talamdan or perfect nga ato ang gitawag og sundon gawas sa pulong sa gitawag og anghel nga dilitok dito sa atubangan sa mahal nga Birheng Maria nagikan gid mismo sa Dios. So mauna nga wala mi mag-create og amuang kaugalingong pag-ampo gawas sa nakasulat sa balaang kasulatan nagilitok sa gitawag anghel nagikan gid mismo sa Dios nga maong gitawag pulong. So every Catholic nga mag-recite ni anang maong Hail Mary full of grace sa kadaghang pabalik-balik ng gitawag na citation gibalik-balik og gisubli-subli nato ang pulong sa Dios nga gilitok sa atubangan didto sa gitawag og mahal nga birhen. So di gyud na mahitabo nga mamahimo ng vain, mahimo nang gitawag og walay pulos kay kung ingon wala na gitawag og pulos sama ra nga giinsulto nimo ang Dios nya blasphemy na. Pulong sa Dios ingon nimo nga gitawag og walay pulos. dako nang gitawag og binuang mo na kitang mga Katoliko mahitabo gayon nga taga-adlaw ta maglitok og balik-balik ni anang moong maghimaya ka Maria kay kanang moong pulong nga makapahupay na sa kaligut-gut sa Dios din hinato ngano man kay gisubli nato ang pulong mismo niya
ato ang gipahinumdom niya, gimahal nimo ang tao, Lord. Mo na pinaagi ni ana, gipadala nimo ang maluluwas, pinaagi ni ining maong gitawag og babae. So mo nang di gid mahitabo nga supak ng pag-ingon nga maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, nga gitawag og balik-balik sa San Marcos kapitulo 6 bersikulo 6 hangtod sa gitawag og 8. So kanang giingon din nga vain repetition, mga walay pulos na nga mga pag-ampo, sama sa mga pag-ampo or mga gitawag mga pulo ang ganalitok ni adtong mga tawra. Nya kini mga pastoy biya sige ra sila balik-balik og pag-ampo. Praise the Lord. Nya sila pag-create anang ilang pag-ampo. Nya di gini mo tawag aning mabasa sa gitawag og Biblia ng ilahang gitawag og mga pag-ampo. Lastly, kana manggong angelic salutation kanang maghimaya ka Maria or Ave Maria Gratia Plena, equivalent na sa gitawag og salmo. Kanang tawag ining mabasa nato sa balang kasulatan, salmo nga gisulat ni Haring David. Mo bitawag ang gaan na siya or ang term nga ginagamit ana sa mga early fathers, the angelic psalter. Ngano man kay ang mga fathers kaniadto, ang mga Katoliko kaniadto from 1st, 2nd, 3rd hangtod sa gitawag og 10th century, instead inay gitawag og mulitok sila sa salmo, ilang ginalitok ang tawag ining angelic psalter na maunang gitawag og kining Ave Maria. So buti pasabot samtang nag-recite ang gitawag og mga Katoliko og maghimaya ka Maria, equivalent na mas taas pa gani sa pag-recite nato sa gitawag og salmo. Atong salmo is pulong ng ni David pagpasidungog sa Dios. Kanang angelic psalter pulong na mismo sa Dios nga atong gibalik dito niya, nga siya mismo ang nagtudlo ana dito kang Anghel Gabriel kung unsa isulti nimo ni anang maong gitawag og babae. So mao na, di ba? So but pasabot sa kaniadto nga panahon ang kanang salmo, hilig ra ba kinamulitok ng maong mga sulpot ana, ang salmo hilig kay mulitok ana. Psalm chapter 23 verse 1, the Lord is my shepherd. Kinalatok na kapila na kinalatok-litok sa gitawag og mga sulpot. Anong ilang man ang gabalik-balik og litok? Nga wala man gisulti sa balang kasulatan nga balik-balikon nimong tawag anang litok ng salmo. Oh, ngano man. Anong ilang man ang gibalik-balik kay sumala pa nila kana pulong na sa Dios. Kunya pagkahuman kumulitok ta sa maghimaya ka Maria nga klarong pulong sa Dios, mali na, sayop na para gitawag og nila ay usan na kada kong gitawag og binuang. Okay, so mooti ato ang unang gitawag og tubag. So mo nang ayaw mo kailad, ayaw mo tawag anang palingla ni anang gitawag og mga tao nga nanudlo og mga butang dili maoy gitudlo sa gitawag og simbahan nga gitukod ni Ganoong Kristo gikan pa sa unang siglo hangtod karon. Ano man kay ang sumpay ana is mahimo gitang kaliwat sa bitin. Kay di abiyas balang kasulatan duha lang nga kaliwat sa babae, kaliwat pud sa gitawag og bitin. Ang kaliwat sa babae magtawag og bulahan sa mahal nga birhen. Ang kaliwat sa bitin kanunay gyud ang mudaot sa babae nga mao nang mahal nga Birhen Maria.